sa probinsya, no? Sa usa ka ngiog nga dapit, no? Pangindahay gayud nga dunay sugang nagitamnon, no? Pero malisod man, no? So mao kana dunay mga lampara, no? So ang lampara ibutang yun na sa usa ka sakto nga anggol aron mahayagan ang tanan, no? Nga naa sulod sa maong lawak o diha ba sa sala o diha ba sa kananan, no? So importante gayon, no? Bisan unsa ra ka gamay sa siga, no? Ginamit ang gas o oil ana mahatag naog kahayag, no? So ang pangutana mga kaigsunan, unsaon man ako nga mosanag ang akong kahayag, unsa may akong pagsabot sa gisulti ni Jesus. Mao kini ang esensya isip maayong Katoliko. Daghang Katoliko naguna-huna nga igo na ang ilang gibuhat sa pagsimba sa Santos nga Misa sa adlawng Domingo o paglikay sa paghimo og mortal nga mga sala. Anyway, this is the minimum requirement. Adunay daghan pa ug dugang pa. So diha sa gagaan sa langit, si San Pedro mangutana ka nato, nganong gusto man ka nga pasudlo nako sa langit? Masatisfy ka ha siya sa atong mga tubag? Well, sa kanunay, atong gihimo o akong gihimo ang minimum. Wala kayong tagui sa simbahan mga igsoon kung unsa man ang gusto sa Ginoo nga gusto niya nga to ang tapuson o humanon diining kinabuhian. Kita gitawag nga mahimong balaan. Kita gitawag nga mahimong santos. Ang pagkamaayo usa na ka ang-ang, pero dili igo nga to ang tumanon diin gitawag kita. Isip balaan, wala kita tawga nga mahimong weird o strange. Ang pagkabalaan nga hulugan nga mahimo kung unsa man ang gilauman sa Ginoo sa diha nga gilalang kita. Kini nagahulugan reaching out our total fulfillment as human beings. O kini managlahi sa matag tao o sa matag usa ka nato. Ang balaan usa ka tawo nga naningkamot sa pinakamaayo sa iyang kaugalingon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios matag adlaw o gibuhat niya kini tungod kay iyahang gihigugma ang Ginoo. Og dinhi mao kini nga migawas sa ilalom sa country o sa ilalom sa gantagan. Og tugutan nato ang atong kahayag nga mosanag. So unsa man ang kabubuton sa Ginoo para kanako? Ako asiyang gilagaran kung kita mialagad sa uban. Kasagaran kini nagahulugan og pagsakripisyo o kini mapuslanon tungod kay ang masakripisyohong gugma maura ang usa ka butang nga magdala ka nato og kalipay. Hunahuna ang tinuod nga kalipay nga imong nasinati sa imong kinabuhi. Dili ba sa panahon nga imong gipasanag ang imong kahayag o wala kini nimo taguin? Di ba kini sa panahon nga nagsakripisyo ka para sa imong isikataw? Di ba sa panahon nga imong gihatag ang bisan gamay nga naa kanimo ug dili ang pagtago nini? Ang paghatag og katagbawan sa uban ug kahayahay nga imong giuna kaysa imuha, imong gituban ang sugo sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Kita gilalang sa Ginoo nga mahimong gasa para sa uban. Ug sa imong kamanggihatagon, the more nga mahimo kang malipayon. Ug ma-surprise na lang ka ang imong gamay nga kahayag musanag o
ug makita kini. So unsa may hagit para kato mga igsoon? Katabangan unta kita ni Hesus nga magmanggihatagon sa atong panahon og mga talento. Gamiton kini para sa uban. Ikaduha nga motubo ang atong gugma aron gamiton nato ang atong panahon og mga talento sa sakto nga motibo, dili kay mahimong inila or dato or sa bisan unsa nga hinakog nga rason. Hinaot unta. Mahindog palihog pa sa katilingbanong pag-apo.